Welcome back to my channel ng Bandens TV. Hello kapatid, nandito naman tayo. Mga kapatid, mga kaibigan, mga kabandens, obvious na no, nag-uwan, grabe. Mao ni ang sumpay gikan mi sa carbon, nagpalit na sad mi og tambal para sa kong papasus. Grabe, nabtan jud mi sa uwan. Mga kaibigan, grabe jud katugnaw ani nga timing man nga pagpalit na mo sa tambal sa pharmacy ni bunok. Sus, grabe, murag wa jud ni uyon ang panahon sa mo, kay naay tambal nga wala na mo napalit, kay out of stock ang pharmacy. So in town sad ang ako ang kauban nga gwapo nga akong bana, nagpahuway usa mi kay ni kusog man ang uwan jud. So nakita man ninyo nga kanang murag ni kusog-kusog jud siya. Pero kani nga time, hinahinay pa ni kay si Manang nagda pa man sa payong nya, nag voice over lang ko ani mga kapatid, kay naa man goy nagpa-music na gita tugnaw jud taw na kung bana ani nga time mga kapatid. Unya giwat-huwat na mo kay ni kusog man jud siya pero ganahan sad ko kay kani nga time wala tuyo nga naka video ko og uwan na may ni request si Gabina nga gusto siya mo tanaw og uwan, kay dugay na kuno nga wala siya nakakita in town sad si Gabina. Dara imong request Gabina naka video jud ko og uwan. Samtang mi nga nagpaabot nga mo tuang ang uwan, so nagvideo ko. Among plano moadto pa mi og laing pharmacy kay manguli mi mag juice pa mi, kay ganahan mo inom og juice sa ako ang bana. So natay juicer watong juicer dito. Asa man imong pitchil papa? Coming. Lisu-lisu ate, lisu-lisu na. Ay, yes, that's it. ang takob aduna pag yun ni siya gitawag og takob. Unsa man nga palabad? Kuan na powder. Powder. Say powder. Gusto ka kanang kamunggay nga powder? Gusto ka og Kana i-powder na to. ano i-powder man nimo nga juice? Dili man ang juice, i-powder man na isa Ayaw. ko. Kani mo sakto siguro. Ayaw ka na lang oy. Takob ba ni? Matik na ako. Katong usa Kani siya, anak ni siya. Dili oy. Katong usa na pa diha usa. Anak. Dili na mao. Kay anak man iduot man nimo dito. Di lagi na mao. Anak lagi niya iduot man nimo. Automatic na ni siya ko. Gina nimo iduot di magkuan na. Ano? Gawas diri ang iyang kuan. Juice. Kanang usa gamay mao na itabon kanang usa. Ana nay gamay diha nga usa. Para asa man na? Nay gamay lagi. Kuha ang gamay dira. Mo lagi siya mo. Napay usa diha sad para dili. Usa man ni. Naa pa lagi usa. Ani. Na. Kung dili mo gamiton ka na. Ana. Hindi gamiton man na kay duot man na to. Ayaw ni iduot maayo. Atong testingan. Okay. Basta automatic ni siya, inig-plug ni mo, tuyo. Pwede na di siya butangan akong tubig.
Uy! Hala! Buwa-buwa! Buslot yung shirt pa. Yung shirt, laro kayo ng buslot.